Hello mga guys, kani akong kaunon karon okra with sili, with tuyo, with kamatis. Mao ni madali sa dito sa mga probinsya, okra ug sili. Karon 15 ka okra, then ang sili 15 po ka buok. Sige, magsugo na ta guys. Magsugo na ta kaon. Isa ka okra o isa ka sili with sili. Matamis po talaga siya. Parang katulad po ng cherry tomato po. Hanggang sa lumaki po kami at sa mga naging anak namin. Wow, sarap. Ito. Ayan, nandito na naman po kami para mag-harvest po. Isa ka sili. Okay. Isa ka sili. Isa ka okra. Atong isaw-saw siya para lami. Ay, 20 ka sili na ni. Isa ka sili. Wow! Sarap! Ano yung madali sa Pinoy? Kaya? Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay talunin na nanunumpa bilang Pangulo ng Pilipinas. Congratulations! Inubo ko! Guys, inubo ko sa sili. Okra, the first time kaon og okra. Guys, giubo ko kaon og sili og okra. Alpak ma. Now, Hindi na tuloy. tayo tagkaon og okra. Lami man di ay. Matupas kong anak nakahilak ko pero lami. Dagang kay mga benefit jud ay ni okra. Para sa ani on. Wow. Sarap. With chili. Kamot na ka og okra kay. Lisod kay ning magbiyan tag bana ba.
ang madali dire kung kay wa naman ko iba na madali na mo dire kanang okra. Mag na kay 15-20 makapalit ka kag okra. Kay wala mamitanom. Karon try ko kaon ani kung makaya ba nako. Unahon sa natong sili.